Unsa man puy hubad aning nataw ta sa Abril 28? O kung ikaw nataw sa Abril 28, maayo sa negosyo ug trabaho. Ug naay imong kalagot sa usa ka tawo. Imo rang taguan pero ug dili na nimo maagwanta maunang panahuna nga imo siyang istoryahan. Ug kugihan ka ug dili kadalo. Basta naa lang ug naay gamay sa imuhang panudlanan. Mugawas labi na og ginikanan ang mangayo. Og plano nimo nga manarbaho ka sa gawas sa nasod kay aron makabalay ka daan una magminyo. Og ampo lang gyud aron makakita kag bana or asawa nga tarong mao nay hubad sa imuhang natawhan Abril 28. Ayaw kalimot sa pag-like, share, and subscribe the videos. Daging salamat. Thank you.